Ginatunan karon sa Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao o BARM ug Mindanao Development Authority ang pagpalig-on pa sa oportunidad sa binayloay og produkto kun barter trade. Tali sa Brunei Darussalam, Indonesia, Malaysia, Philippines East ASEAN Growth Area kon BIMIAGA. Sulod sa usa ka semana nga joint visit sa mga opisyales sa Ministry of Transportation and Communications, BARM Ministry ug Mindanao Development Authority sa probinsya sa Sulu ug Tawi-Tawi, gitun-an sa grupo ang mga aspeto asa mamahimo pang mulambo ang lugar sama sa turismo, patigayon ug kalinaw. Apil sa gitan-aw kung andam na ba ang stakeholders sa pagdawat og mga interesadong mamumuhunan og pagsiguro nga dunay igong pasilidad. Apil sa giinspeksyon sa grupo ang mga pantalan ug airport nga importante sa komersyo. Unang-una, kukonsultahin natin yung mga taga dito. Ano ang mga pangangailangan, ano ang mga challenges. Then, hahanap tayo ng funding agency na pwedeng tumugon doon sa ano man ang challenges na nandito. That way, Minda works as minamatch niya yung pangangailangan at saka yung nagbibigay ng assistance. Porsigido ang mga otoridad nga idduso ang kalampuan sa nasangpit nga mga probinsya. Labi na nga sa ulahing report sa 11th Infantry Division sa Jolo, mas hapsay ug malinaw na ang probinsya ug nakahatag kumpiyansa sa mga negosyante ang ligong seguridad. In-assess ko po yung ating mga capabilities dito in terms sa pantalan, ano pa mga kailanganin natin sa mga airports. And of course, yung paano natin ito mai-explain sa lahat ng interesadong pumunta sa Basuta na maraming opportunity dito. Kaya we need to present to everyone this is now BARM supporting the provinces that we have. Nagpasalamat ang mga opisyal sa BARM sa mitabang aron mahimong malampuson ang joint mission sa duha ka probinsya. Labi na sa Philippine Coast Guard BARM nga nagpahulam sa Cape San Agustin nga barko aron magamit pagtuyok sa mga isla.